Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon sa naghinapos nga sumbay sa atong sugilanon, Tierra del Sur. Namaw si Satanas! Diyos! Patay na siya! Gipatay ni mo siya! Mito ay ang iyang Ako ba kayo ang iyang ubol-ubol? Wailang ilhon nga Diyos kundi ang agawang Satano Lucifer Solvatos. Siya! Si Lucifer! Ang nailhang si Satanas! Siya lang ang angay nga lunhan, ang buwan o simbahon! Ayaw og kawili ang iyang pagkahanaw. Kay gikahimutan sa atong sungayang manulunda ang atong gihimo. Sa usa ka dili magtotoo. Sakit naman to. Nagibuhat mo pag yun akong atubangan na nay. Usa siya ka infidel. Nakasabot ka. Busa ayaw og kawilihi ang iyang kinabuhi. Warap o yaak. Samat. Warap uyaak. Gangap as muli. Gangap as nguli. Brena, gano'n sa iyo mo tumigdi ang auto ni Dog Jo Marie? Mamasin sila si Jo Marie sa pagpangita ni ng Igrasya, ma. Kauban na sa ni Dog Jo Marie ang imong kaluhan sa Krisya? O, mamatar sila. Nabuntag na lang. Siguro gid kung wa pa tumasayo si Sir Miner nga nasunog ang akong budiga nga karaan na kaayo. O, giday di mo makontak si Sir Maynard, ma. Makontak ka ha kung naglambiyong silag si Ma'am Rolaida? Mama sad, uy. Brena, kaniadto pa. Duha na kadekada kapin nga bisakripisyo ko alang sa kapatiran sa espiritual. Ug nilaom ko sa gisaan ni aning Supremo Senior Benedicto Buenavides. Di akong dapitan na himong bati, mamatar sila. Kay nilaom ra kasawa. Mo nang masakitan ka lang. Brina, Timing kayo nga nakabiyan na sa diyang maipaggawas ni ng Tarsila. Gibuligan kita sa mayong kay gayunan, Chumari. Kay wa gyud mauli si Sr. Minard Benavides kagabi. Andam niyo kumusta ka pagbalik sa dakong bukid. Aron pangitaon ang lutsanan sa Tierra del Sol. Ikaw, Maki, andam na busog ka? Andam na, oy. Matirang matibay. Mas mayong andam kamo kanunay. Kay usaon niya ni mga tawa at tugid unya kita paingon. Oy, Maki, Sorry ka kayo. Pero naitangan ikaw nitong labang. tuwara siya. Buko-buko na lang niya ang nakita. Nagdali sa pagsuot sa kalibunan sa unahan. tao walang sulog o lubos ito. Siya kapon. Ang saga na itong makita sa sama ni Ining Mingaw nga dapit, Jo Marie. Nakaklaro ba kasi iyang dagway, Maki? Ang di man maklaro. Gitabunan man ang iyang naong tibuok ugod. Kinsa gid ka katong tawhana? Ala, dili ka to si Toribio. Ang katubang ni kalitog paghamag na ako dong Jumari. Unsa? Husto dito, uy. Dili ka nga si Toribio ra gihapon ka ng maong misteryosong tao, Jo. Ah, Mauni na itabo kagabi ni Senior Supremo. Sembergwensa. Ang mga minatay nga nagabanhaw pinagi sa tayhop sa espiritong itom. Unsay nahitabo? Nag-aapi
apil sa pagkapaig sa nangaugdaw na nilang mga lungon. Tarsila. Tahibong pag-ayon taga-bumbiro ka mga pulis sa ilang mga nakita. Unsay gisulti mo kanila? Nangambot, puros ambot may kutubag. Kinahanglan nga akong paimbestigahan og tarong kanang hitabo. Kay nagtuo ko nga tinuyo ang pagkasunog sa dakong budiga nga karaan. Upauli ni kami niya silang nga nag-Rolayda. Daan paligigod ko nga kamoy nag-uban si Ma'am Rolayda sa tibuok gabi. Wala hindi yung ka makontak. Sinvergüenza! Pagilom nilang babamutan sila. Vice Senior Supremo Bernard Benavides. Ngano permi na wala ko ni mong gipasakitan sa Bernard. Ngano man. Mamatar sila. Bena, Kailakon ka. Nga naman ka, ma. gisakitan lang ko anak. Gisakitan ko naghuna-una nga mauneng wa yun ako makontak sa Sir Bernard kagabi. Kay silang ubana ni ay si Ma'am Rolayda. Mamatar sila. Gusto na taon ang imong mga ilusyon. Samtang buhi pa ko, Bina. Hindi ko kumuhunong tong gisaaran ko sa namataying Senior Benedicto Benavides. Mamatar sila. Nagkiskot si Mamatar sila. Nagkauban ko nun ni Sir Maynard si Ma'am Rolayda kagabi. Nga sa ato pa, kuha di ay daw tang nahitabo niya. Safe ready ay siya. Salamat, Lord. Gipahipos ko na ang patang lawas sa igsoon mo. Isipa nga moral ang ugway na hitabo, Rolayda. Sakit kay gibuhat mo sa kong igsuon, Maynard. Pasalamat nga ang gipasaylo ko pa ikaw. Ang ikagani unta na kong hukmans kabatayon. Maynard, Kundi ka palang unta membros kapatiran sa espiritual o legal council sa Brotherhood of the Snake. Nya lang nga pagyati ka. Ipatay na unta ti ka. Sa imong sa nga imong gimo. mas may pag-imo na lang kung kipatay, Maynard. Unsa? Sinvergüenza. Patiyan na lang ko. Patiyan na lang ko. Amaulitas karaang bahay sa mga Benavides. Ug ayaw gyud ipakita kanang imong pagbangutan karon. Maynard. Dere, gunit sa akong bukton. Tana, Rolayda. Sige na, tana. Maynard Benavides, gitinuod mo gyud ay sing grasya. Masino, wa na ang suod mong higala. Bukto na, patay na sing grasya. Dili ko ikaw mapasaylo. Wa sa ko makinahanglan sa imong pagpasaylo. Saylo lang! Wa ka na gyud sa maayo nimong panghuna-huna. Maynard Benavides, Ayaw kong ingna ni anak Marcelo. hapit na ang atong panagkita, Maynard. Hapit na. Ayaw panghagit. Kay basin og mo sumbalik unya kanimo. Tanahon talang, taas na kaayo ang panahon sa akong pagpakahilom sa mga pagyatak mo kanako. Karon ingnon ko ikaw nga magbayad ka sa pagpatay mo kaging grasya. Ako ang balaod Bersino. Wa ka na kaibot sa sungayan nga manulunda. Ikahimutan ko niya. Kamat ko ura niya na gibiyaan ka na sa imong mga disipulos. Namalihin na sila. Pinaka na kong porsyento kanila tuwa na sa Brotherhood of the Snake. Husto ka o gihangop ko ang ilang pagtapon dito. Kay nasayod ako nga ang matuod nga gikahimutan ni Satanas. Dili muluka pa kundili igabayaw sa ibabaw. Ako ka na, Marcelo. Good luck kung ikaw man gani. Hinaot nga ikaw yun untang tinuray. Ma'am Rolayda, ngano, unsa na ito po? Paabuta nga si Maynard mo ay musulti ka di mo sila. Ma, Di na ko punan ang iyang kasuko karon. Human makita ang naugdaw nga dako ug karaan na kaayong budiga. hisabtan ko ikaw, Ma'am Rolayda. Sultihi si Tarsila.
Nga naingon ka niya na tungod mismo sa atubangan mo. Gigulgul ko ang liog ni Ingrasya nga igsuon mo, Rolayda. Unsa tong nabati ko gikan nimo, Sir Minard? Igsuon ni Ma'am Rolayda sa Ingrasya? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!